remember na akong amahan. June. Ngayon tos gagmay pa may, paniod to, panihapon. Maingon ko usay, manghambog, ako, inikadako na ko, gusto kong mayor. Ako, kongresuman, kay, badlungon ko sa akong amahan. Kami, ng anak. Do not try to look beyond siya. What you should do is to get a good education. Pero ingon siya, kung magpolitiko ka lang naman, siguraduha nga gihigugma yun nimo ang serbisyo og ang tao. Lisod kaayo og magpaharon ingnon ka. Mabasa sa tao eh. Kinahanglan og higugmaon nimo ang public service. Di ka nang tinud-anay yun. So that's what I learned. Diyon, anak na.